sa Garlic Plus. Ito ang Joy FM. Joy FM, ang music station ng Yaki Broadcasting System. Sa Kinabawan City, 105.7. Joy FM. Padayon ko muna kapamilya sa 105.7 Joy FM sa Yaki Broadcasting System. Oras, alas 6:04 na. Time checks brought to you by Serpentina Plus. Labanan ang diabetes. Mag Serpentina Plus. Laging subaybayan ang programang maghahatid ng mga sariwang balita. Talakayan ng mga napapanahon at nagbabagang issue ng ating pamayanan. Programang mag-uugnay ng mga mamamayan at ng pamahalaan. Ito ang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alamin natin ang tinig mo, tinig ninyo, tinig nating lahat. Tinig ng Bayan. Dito lamang sa 105.7 Joy FM. Kasama si Caloy Rosario. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Mayong buntag kaninyong tanan mga katinig. Welcome na atong programa nga Tinig ng Bayan. Adlaw kita karon ng Huwebes na, 16 sa bulan na sa September 2021. Kumusta? Dagang kita pagaisgutan sa kinatibukan ni atong programa mga katinig. Ato lamang kini tagsa-tagsaon na kung diin. Adunay good news o bad news, no? Ang bad news sa COVID-19 mga katinig, padayon nga pagsaka sa tibuok Soksarjan Region. Ubay-ubay ang natala nini. +500 no ang natala kagabi mga katinig ng mga bagong kaso sa tibuok Soksarjan Region, pero diri sa probinsya sa Cotabato 84 ang bagong kaso, 81 usabang naayo. Okay lang. At least daghang naayo, pero amping kita kanuna kay kanang 84 mga katinig, paspas kay kanang mukayanap og badungagan pa kana, hilabi na ko nga makontak trace na ang daghan nila nga mga nakahimamat, no, og katong mga dunay direct contacts. Samtang sa Pikas Bahin, update usab kita sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Aprobado na sa third and final reading ang House Bill number 10121 nga nagapanghinaot nga ma-extend ang termino sa Bangsamoro Transition or Bangsamoro Transition Authority, BTA, no? Kung diin na nakapasa na kini sa third and final reading sa House of the Representative, pinaagi sa botong 187 yes, 0 ang no, o gwa po'y nag-abstain. Lipay kayo mga katinig si Maguindanao Second District Congressman Toto Mangudadato nga may author, no, sa naasoy nga panukala uban na si Congressman Ronnie Sinsuat, o, sa 1st District. Ang purpose mga katinig sa naasoy nga House Bill ang extension sa termino og dili extension sa termino ang sa kung sa Senado to pag-move, no, sa first regular election nga dapat unta dungan sila sa ilang election karong May 2022, pero move nila kini sa hangtod sa May 20, 2025. Oo, so extended ang may tabo nini. Pero giampo usab sa mga miyembro sa BTA nga ang makapasa kay human naman, no, sa first and sa third and final reading sa Senado ang naasoy nga panukala, ang naasoy nga bill. So gusto nila mga nga mahitabo ang makapasa ang katong sa Senado. Kay nga, no, dito sa Senado i-extend ang termino sa mga kasamtangang mga nagalingkod sa BTA. Pero diri sa House Bill number 10121 ni Congressman Mangudadato nga gusto ni ini tagaan og authority si Pangulong Rodrigo Duterte nga mag-appoint
og mga bagong 80 members sa parliament, no, sa BTA. Oo, baguhon. So siyempre ang mga nakalingkod, ayaw nagbaguha kami ra sa gihapon. Sayang ang kwarta. Sayang mga proyekto. Sayang mga proyekto dito sa nagatuman good kay do na dili man tanan. Dapon ko yung mga kaila nga mga miyembro sa BTA nga sincere good ang ilang gusto mabag-o ang kinabuhi o sa mga mujahidin sa MILF no nga karon na nasa tuang sa bakan sa Balaod human sa naasoy nga peace agreement gusto nila matilawan pod sa mga bangsa Moro ang kaharuhay sa kinabuhi gikan sa kalisod tungod sa gera. Oh pero kining nga mga nidato na gusto nila sila lang sa gihapon. Oh pero anyway mabala nato na no kay maghimo man og bicameral conference committee kining Senado ug Kongreso para isahon ang naasoy nga panukala og magpasa og balaod. Oo kay napasa naman ang balaod subot pa subot niya ng mga katinig kaning waan ay mahitabo no nga eleksyon sa Bangsa Moro kana kung mahuman na pod sa ilang baykam asa ba gyud ang sundon nila no? Kay karong Oktubre 1 hangtod 8 magsugod ra bang filing sa certificate of candidacy unya kun dili sila makapasa og final law kalabot niini aw mahitabo pagyapon ng eleksyon. Sa Pikas Bahin, mga katinig, kumusta ba ang pag-ablis klase sa itong mga estudyante? Ani ito nga nila ba yung adlang Lunes? Katong sa may makilala, no, itong report kagahapon ni Calizel, si Ma'am Abril, kung diin, nag-imagine na lang sa iyang mga estudyante na sa iyang mga atubangan, gibutang ang picture sa mga estudyante ni ini, sa armchair o nyagi murag nag-imagine siya nga doon na sa estudyante o doon na face to face sa classes intaw na mo ng epektos pandemya pero din doon itong gihimo ni Teacher Gina no kay nag-viral ba ni sa social media pero unsay kinatibukan kumusta ang assessment sa itong DepEd Cotabato sa pag-ablis klase nasa linya sa itong komunikasyon na si DepEd spokesperson Charlie Antipolo. Sir, good morning. Si Loy Rosario sa Tinig ng Bayan sa Joy FM Kinapawan. Yes, good morning Sir Loy. Oh, good morning sa tanan nagapaminaw sa Joy FM, labi na sa Tinig ng Bayan. Kumusta sir yung assessment sa pagsugod sa ito ang school year 2021-2022? Yes Sir Loy, nalipay kita nga ipahibalo ang tanan nga successful kita sa ito ang pag-open sa klase karong school year 2021-2022. Now, kung tanaw na ito ang scenario nationwide, naanata sa 103% ang enrollment. Diri po sa ato sa Region 12, niabot kita og 112%. Apan diri sa ato sa Cotabato Province, na naapagihapon ta sa 97% enrollees or mukabat ka na sa 275,644 compared sa ato ang enrollment last year sa Loy. O makita nato nga ang senior high school o junior high school niabot na ta sa atong target last year. Ngadto na lang ta sa ato ang kinder o elementary ang medyo mubo-mubo ta o gato ang enrollment. So ang atong kinder Sir Loy, no, 81% pa lang ta. Og sa elementary pod na kaabot na ta sa 95% sa atong target. Musaka pa ni di ba kay ingon sa DepEd hangtod pitsa 30 pa mudawat og mga enrollees ang mga public schools. Okay. Doon na kita yung extension na gipagawas ang DepEd Order number 38 Series of 2021. Mauna siya ang atong extension of enrollment period hangtod sa September 30, 2021. So gina-expect na to nga musaka pag ini atong percentage Sir Loy o pas prosigido gyud ang atong mga school leaders o teachers nga makit-an og asa pa ba ni ato ang mga remaining 3% na overall sa Cotabato Division. Ginapakita ba usab sa dato sir nga daghan gyud ang ni transfer gikan sa pribadong eskwelahan padulong sa private school? Gikan sa private going to public school?
tinuod ko na, Sir Loy, no, makita na itong last year ang atong private schools enrollment na sa 24,929. Apan karon, no, subo kayong paminawon nga naalan sila sa about 19,070 nga enrolled sa private schools na ito. Nga partner yun na ito ni sa edukasyon, nga sa pagpalaganap sa edukasyon sa ito ang probinsya, no, naalan sila sa 76% nga enrollment rate nila karong tuiga, Sir Loy. So murag na naluya pud tang makakita ani nga data kay kabalo man tang maayo ang serbisyo nga ginahatag pud sa atong mga private school as our partner sa education. Na nahitabo na ba tong meeting ninyo, sir, kauban ng mga private schools sa probinsya? Wala pa? Yes, sir, nahitabo na ang ilahang meeting, no? Sad to say nga wala ko naka-join kay doon na po kay another meeting sa ato ang regional office. Now, apanahuman na ang ato ang meeting with our private school administrators and school leaders sa pribado sector na to. So, kay nagadepende man gud ang pagpasweldo sa mga private school sa number of enrollees nila o students, no, nga nagpa-enroll. Og nakita nato ingana ra kagamay ang nagpa-enroll sa private, buot pasabot ni ana, gamay lang po ang kitaon sa mga eskwelahan. So may possibility nga magsirado sila o may possibility nga daghang mga teacher ang mawala sa ilaha kay dili na masilduhan. Unsang Murag na ang ato ang sitwasyon, no? O ginatanaw na to nga ang gobyerno ginagahatag man pud sa atong mga private schools og suporta, labi na to atong voucher system para sa atong mga senior high school nga ang deadline ana sa submission is September 21st or 27, Sir Loy, no? Para sa atong mga private schools. So o naapod tayong mga other schemes nga ginahatag, labi na sa junior high school o sa elementary. So, maugid na, Sir Loy, no, na maginatanaw na itong luoy po ang uban mo nang ginakusgan na itong atong communication, ang atong pakig-istorya o pagbisita sa itong mga private schools aron makuha gyud dun sa ang ilahang mga kinahanglanon nga pwede na ito mahatag sa ilaha sa ito ang division. So abtik mo po lang ato ang private school coordinator, no, para makit-an o insagin ang sitwasyon sa ato ang mga private schools kay daghan po og teachers na nangadepende gitinuod sa bayad sa ato ang mga learners sa private school. So kung unan ang mahitabo, dako-dako yun ang possibility nga magbawas gid sila og ilahang mga trabante or kung unan na mag-close yun ang eskwelahan. So, doon na tayong mga ginatanaw karon nga at risk of closing for this school year. No? So, maunang ato ang ginatanaw nga unsa atong maihatag nga tabang, Sir Loy. Oo. Sir, unsa po ninyo nga ikasulti? Kalabot ni ato nag-viral nga si Teacher Gina Abril kung diin nagpakita nga gibingaw ng good kaayo sa face-to-face sa classes. So, ang iyahang mga picture sa mga estudyante na lang ang gibutang sa armchair, then ginagreet po daw niya bisag nag-imagine na lang ba? No? Yes, Sir Loy. Kasi yung kasulti nalipay kita nga to mga teachers na agad ang ilahang pagmahal sa ilahang mga learners. Bisag wagid sila magkaila in tawon face to face or wagid sila magkaila personally. So, pananing kamot yun ang atong mga teachers na makakuha og pictures, makapangita og paagi, very creative way aron ma-express po nilang concern kay sila sa ilahang mga bata na bisag picture na lang yun in tawon ang ipalingkod sa to ang mga lingkuranan sa classrooms, no? Nag-imagine na lang gid in taon kay man ang face to face dili gid siya pwede pulihan sa bisag unsa nga modality, ha? Kay lahi man gid ding naatay engagement and connection sa ato ang mga bata. So aside sa kanang una nga pagbutang sa ilang mga pictures, Sir Loy, no, na ako sa Manubo Elementary School o Manubo High School gahapon sa mag-fair. That's one of the last mile schools ato ang probinsya. So nalipay kita nga ang ilang mga classroom, Sir Loy, naka-ready na gid kayo bisag kabalo tanga dili gid mo abot ang ato ang mga bata mag-eskwela in adlaw. No? Naka-ready ang ilang mga classrooms, naka-decorate na sila. Kapin pa kay ang Manubo High School isa ka IP community. So nindot nga tanawon nga ang ilang mga classrooms dunay IP corner.
nga naka-display dito ang mga customs, traditions sa ato ang mga IP community. So nalipay kita, Sir Loy, no? Congratulate nato si Ma'am Abril ug ang tanan pang mga ubang teachers sa Schools Division Office of Cotabato nga naningkamot gyud. Ang uban ipang post sa Facebook ang mga pangalan sa mga estudyante nila sa karong tuiga o ilahang ginagreet sa Facebook. Aron lang dunay communication, dunay kita engagement sa ila kay magka-inspire nga makita nato ang atong mga teachers nga nagapangita gyud og paagi para maka-connect sa ilahang mga estudyante. Oo. Sir, gina-require ba itong mga teacher nga mo ito sa eskwelahan o sabalay lang sila? Doon na kita yung alternative work arrangement, Sir Loy, no? Nagpagawas kita og memo nga depende sa number of teachers sa isa ka eskwelahan o dahil percentage nga ginaabot kada adlaw, kinahanglan na agihapon ang mga teachers nato mag-report sa eskwelahan kay man ang distribution sa modules nato o collection sa retrieval sa itong mga modules usahay diha man sa eskwelahan mahitabo pati submission sa mga documents and preparation sa other reports ang kinahanglan po. So pero dili sabay ang tanan nga teachers matug eskwelahan everyday, Sir Loy. Doon ay naka-schedule sa Lunes, Martes, Miyerkules, Lunes, o Biyernes. Ayun, oo. So, depende sa schedule sa pag-collecta po sa mga modules o paghahatag ganito sa mga ginikanan. Ginikanan yes, man po nini, di ba? Yes, Sir Loy. So, halimbawa sa isa ka-eskwilahan, kung kinsa itong mga maestra, halimbawa, sampo sila o niya, duha lang ang na-assign sa Lunes, kanang mga maestra, maupo ilahang teksan o tawagan ng ilahang mga parents nga karong adlaw, Lunes ang akong schedule patog eskwelahan, maupo na yung schedule ng mga ginikanan mo ato sa eskwelahan mo kuha sa module. Pero dili gud necessary nga si teacher ang mag-distribute sa iyang mga ginikanan sa iyang mga estudyante. Pwede po niya ihatag lang dito sa naka-duty nga teacher. Pwede po, Sir Loy, yung revealing sa iyang classroom. Ang uban, nag-device yung mechanism nga na yung mga tables at gawas. Kaya ipang pangalanan na daan ang mga modules o atuon lang sa mga parents, pirmahan tong ilahang logbook na nakuha na nila ilahang module o pwede na mula kaw. Muna na ang style sa uban. Ang uban po, ginagamit gihapon tong ato sa mga purok centers na to for distribution and retrieval at sa mga barangay centers na to nga partner na to ang local government unit sa pag-distribute o pag-retrieve o mga modules. Okay. Sir, salamat yung kayo sa gayon. Nagyatag din mo natin programa basin dugang na doon na pa kayo dugang mensahe, especially sa itong mga estudyante, mga teacher karon. Yes, Sir Loy. Sa mga estudyante na to, no? Katawa mo ang 3% nga wala pag-ihapon na kapag-pa-enroll, tagaan pa mo extension. No? So, habol yun mo. Apas yun ta sa pag-pa-enroll hangtod karong September 30. Apan, di na nato laton ang September 30 para makapalista. O ato ako ginagreet ang ato ang mga heroes of today. Kay man, karong bulan na September 5 hangtod October 5, Sir Loy, mauni ang celebration sa atong National Teachers Month. So, ginagreet na ito ang atong mga teachers. Saludo kami sa inyong mga ginahimo, tanang efforts na ginahimo para mapaabot yun ang quality education sa ato ang mga learners. O sa October 2021 po, Sir Loy, mauni ang ato ang celebration sa IP Month or Indigenous Peoples Month. No? So, excited kita nga makitaan after 10 years sa ato ang IP education diri sa Region 12, makitaan nato kung unsa na bagyod kalalom ang ato ang nahimo nga lakang para mapaabot o mapatigayo na nato ang mga improvement sa education nato para sa ato mga igsuon ng mga IPs. Magandang salamat, Sir Loy, na sa inyong yatag nga panahon. Salamat yun kay Sir Mayong Buntag. No? Thank you so much po. Good morning po. Si Deped Cotabato spokesperson na Charlie Antipolo. So ato mga teacher good gimingaw. No? Labi na kaning panahon nga Teacher's Month. Kung nga diin ang ilang mga estudyante maghatag og mga bulak o kantahan si teacher i-surprise mo na isa sa mga butang nakapamingaw ngadto kanila, no? Pero nakatawa ko ning nag-viral nga post, no, kay teacher Gina Abril kung nga diin ginagreet daw niya ang iyang mga estudyante bisag wala good imagination na lang ba, no? Kaya kanyang makita kung unsang nagud kamingaw. Pero kung gimingaw ang ato ang mga teacher sa face-to-face classes, mas gimingaw gyud ang ato mga estudyante, no? Wala nila nakahimamat ang ilahang mga classmate,
Gipangmingaw na sila nga lahi gyud ang feeling basta face to face, pero wa gyud ta mahimo nini kun dili tabangan natong gobyerno para madali, no? Tuman gyud ta kanunay sa mga health protocols para mawala na sa COVID. Ang nahimong pag nahimong kupit. Alas 6:24 na mga katinig ang atong oras. Dako ang natabang sa pagtumar sa Yaka Herbal Capsule ni Brian Marcelo sa pagwagtang sa iyahang balatian. Saan na ako sulit ba? Sabi niya, yun ang doktor magpa-biopsy ko. Ang first gawas sa resulta sa biopsy nga papillary carcinoma. Wala ko lang na una-una. Kung di-try ng iyahang produkto, ang Yaki Capsule, i-split na ko ng kinom 3 times a day sulod sa isa kabulan. Pagabot sa kabulan, nagpabalik ko biopsy. Pag gawas sa resulta, natingala ang doktor nga ano daw nga negative ang resulta. Sa biopsy. Wala na siya. Iyan ang Yaki Herbal Capsule. Mas epektibo dapat subukan niyo. Mapalit sa mga butika. Pagkaon nga kulang sa nutrients. Walay exercise o dili maayong stilo sa pagkinabuhi. Siguradong sakit ang padulngan o kamatayon. Ayaw hulata nga mahitabo kini. Masigarbohong ipaila-ila. Garlic Plus! Garlic Plus! Garlic Plus! With sodium ascorbate. Kombinasyon sa garlic o vitamin C. Garlic nga natural antibiotic. O vitamin C nga immune system booster. Makatabang paglikay sa high blood, heart disease, diabetes o cancer. Garlic Plus with sodium ascorbate. Natural ug mas epektibo. Mas epektibo. Garlic Plus, palatian impas. Mapalit sa mga butika. Anyong haseyo. Gusto mo bang mag-abroad sa bansang Korea para iwas ma-scam? Tunguhin ang tanggapang makakatulong sa iyo. Ang Flycor Korean Office. Flycor Korean Office. Mahalaga ang government to government processes at POEA hired. Dito, tutulungan ka ng Flycor Korean Office. Bawat taon, libo-libong Pinoy worker ang kailangan ng Korea. 100,000 pesos pataas ang buwanang sahod at maraming benepisyo pagkatapos ng kontrata gaya ng SSS, separation pay, return cost of insurance at departure guarantee insurance. Para maiahon ng pamilya sa kahirapan, lumapit sa Flycor Korean Office dahil nagpapahiram sila ng cash assistance matapos na ikaw ay pumirma ng kontrata. Maximum of 50,000 pesos with zero interest. O ano pa ang hinihintay mo? Tara na sa Flycor Korean Office na matatagpuan sa 3rd Floor Central Marketing Building, Quezon Boulevard, Kidapawan City. Maaari din silang makontakt sa cellphone number 0926-267-8178, 0970-071-8530 at hanapin si Ma'am Jim para matutunan ang mga legal na proseso. Lumapit sa Flycor Korean Office. Nagbibigay din ng libreng orientation. Mas ganado sa produktong sigurado MMV Stream New Muabag pag asenso ang inyong mga baboy, manok o bibe, baka o kabayo, kanunay, pakana o MMV Stream New. Arong paspas ang pagdako o maayong resulta MMV Stream New. Maayong magpatubo. Kaibigan, mahina ba ang kita dahil sa konting ani ng pananim mo? Huwag nang problemahin dahil nandito ang klarong sagot dyan. Ang Caligro. Oo, Caligro o California Grower High Grade Foliar Fertilizer. Makakatulong para gumanda ang bunga ng inyong pananim tulad ng palay, saging, mangga, mga gulay, gaya ng talong, sitaw, kamatis at marami pang iba. Hindi lang yan kaibigan. At eto pa, non-toxic na. Environment friendly pa. O, di ba klaro? Caligro, Caligro Foliar Fertilizer. Siguradong dami ani. Mabibili sa inyong Suking Agricultural Supply. Approved by Happy Farmer. Para sa inyong mga katanungan at inquiries, i-text 0939-389-4886. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Alas 6:27 na mga katinig ang atong oras. Samtang sa Picas Bahin, doon ay vehicular accident gahapon, no? Kung diin na duha ka motorsiklo sa kamultikab ang nagsungag sa May National Highway sa Barangay Batyukan, Nalibungan na Cotabato kagahapon sa hapon o na suta sa investigasyon na 5 katao ang nasamaran
o nasakitan sa naasoy nga insidente upat nini sa parehong sakay sa duha ka motorsiklo ang usa katong sakay sa multicab. Og sigon na sa investigasyon ng mga biktima nga sakay sa motorsiklo nga taga Barangay Bulit Dato Muntawal Maguindanao, muatin unta kini sila sa Tadsia o Kanduli sa Barangay Simsiman sa Pigkawayan, pero pag-abot sa naasoy nga lugar oy nadisgrasya man hinuon kini nga naasoy nga mga biktima. Og gidala diha sa may Pisante Hospital sa Libungan Cotabato ra usab og nagpaalim karon no sa ilahang mga pangus og samad nga nahiaguman kalabot ni atong naasoy nga insidente. Sa mga late tuner, atong siren ang dugang detalye kalabot sa nahitabong sunog sa usak ka elf truck nga dunay kargang gasolina usab diha sa may parte sa Barangay Timpuran sa Magpet Cotabato kagahapon. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Dugang detalye na asalin niya si Tinig Tresel Lizel Anyon Banga. Kalisel. Usa ka pickup truck ang kalit na lamang nasunog gahapong adlawa pasado alas 11 sa buntag sa Barangay Temporan Magpet North Cotabato. Sa pakighinabi kang FO1 Ronel Suangco, Bureau of Fire sa Magpet, adunay kargang mga container nga adunay sulod nga gasolina o krudo ang sakyanan. Gila ang driver nga si Dorley Tadyangco, 38 anyos, Minyo. Kuyog sa iyang asawa nga giila nga si Marilo Tadyangco, hamtong ang pangidaron. Mga pulos lumulupyo sa Arakan North, Cotabato. Ang maong sakyanan gipanagiyahan ni Ray Makiling, hamtong ang pangidaron, Minyo, lumulupyo usab sa Arakan North, Cotabato. Sumala pa sa BFP sa ilang investigasyon. Gikan ang maong sakyanan sa Arakan, padulog sa sitio Balite, Barangay Timpuran, aron mag-deliver sa maong gasolina sa dihang pag-abot sa maong lugar. Kalit matod pa ni Buto ang maong sakyanan, hinungdan sa pagkaugdaw ni ini. Mukabat sa 200,000 pesos ang nahimong danyos ni ini. Samtang luwas ang mga sakay sa maong buntag sa Barangay Temporan Magpet. Yes, Kalisel. Okay, Kalisel. 200,000 pesos ang nahimong danyos ni ini. Samtang luwas ang mga sakay sa maong truck, human nga daling nakaambak. Gituuhang nitulo ang kargang gasolina o krudo ngadto sa makina sa sakyanan nga mao'y hinungdan nga nibusikad og nasunog. Swerte na lamang nga walay naangol og layo kini sa mga panimalay sa nasangpit nga lugar. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Tinig 13, Lizel Anyon Banga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Dagang salamat ka, Lizel, sa naasing update, mga katinig. Alas 6:31 na ang atong oras. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Ayaw ninyo kalimtiyan ato mga bata patumaron yun og kiniyaki vitamin. Saron mas muligon ang ilang pang depensa. Mahalikay sa mga balatian o makatabang upod sa ilang pagtuon kay kining kiniyaki vitamins. Kompleto kini sa vitamins ug minerals aron mas mubright ang inyong mga bata. Kikalipay og dako ni Lina Jean Dumandan taga Neo Pontevedra Antipas Cotabato ang ihang pagpatumar sa Kidiaki Vitamin sa ihang anak nga si Marjorie kay himsog na kini og iya pod ginahaplasan sa Yaki Liniment Oil ang mga pinaakan sa lamok. 4 months si ako na siya gipainom og Yaki Vitamins niya nga haplas pod na niya Yaki pod niya oil nakaron niya basta nang taon sumubos na entaon. Yan ang Kidiaki Vitamins og Yaki Liniment Oil. Epektibo gyud na sila mga higala busa sulay lang ninyo. Mapalit sa mga butika. If you are in Kidapawan City, stay at LA Resort and Hotel, a quiet place for relaxation. Avail of the family and regular rooms with free breakfast, cable TV, Wi-Fi ready, and enjoy 2 hours of swimming for free. We have function halls for weddings, birthdays, conferences, reunions, product launching, and other occasions. We have a wide variety of foods and arrangements you desire. LA Resort and Hotel is located at 117 Barangay Paco, Kidapawan City, North Cotabato. For reservations, call 064-572-3738 or cell phone number 0930-401-7039. Like us on Facebook at LA Resort and Hotel. Remember the place, LA Resort and Hotel. Your home, away from home.
lang sa inyong mga panginahang lanon sama sa school and company uniform, basketball jersey, polo shirt and t-shirt printing, best book suit or coat, vest jacket, rescue and security uniform, cutout sticker, embroidery, corporate items o kuman pa. Adto na dayon sa Odron Uniform Center Kinabawan Branch. Specialized in customized full-bladed sublimation, digital printing and rubberized. Odron Uniform Center Kinabawan na makitaan sa Joverlings Building, Quezon Boulevard, Poblacion, Kinabawan City. For bookings and inquiries, tumawag sa 0951-087-9440 o 0917-630-2874 or email at odronuniformcenter@gmail.com. Odron Uniform Center Main Office, makitaan sa doors 6 and 7 AS and HS Building, Kimpo Boulevard, Poblacion, Davao City, in front of Almendras Gym, beside JNT Express. Odron Uniform Center Kinabawan, open from Monday to Friday and Sunday. Keys, Weight Plus, Animal Feed Supplement. Nganong ingon anak kapaspas ang pagsikat sa produkto ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement? Lima karason ang among mahatag. Una, ang maayong epekto sa King's Vita Plus sa gialimahang hayop. Kay paspas kining makapadako, makapabugat, makapanindot sa panit o balahibo, makalikay sa dehydration, layo sa sakit, makapadaghan sa milk production sa mga anay, makapaligon sa kabukugan. Ikaduha, kini ang dunay pinakakompleto nga ingredients sa feed supplement kay kini puno sa vitamins and minerals, calcium, amino acid, enzyme, electrolytes, omega-3, D3 o probiotics. Ikatulo, praktikal nga gamiton tungod simple ang paggamit. I-mix lamang ang usa ka kutsara sa usa ka galon nga tubig o i-mix ang usa ka kutsara sa tulo ka kilo nga feeds ug ihatag kini matag adlaw. Ikaupat, ang tumong sa kumpanya sa King's Vita Plus nga makaproduce sa maayo ug bag-ong teknolohiya sa pagpanguma ug ang ikalima maong partnership sa pag-asenso and nation building. Pinaagi sa pag-empower sa mga farmers sa pagsalig sa pagpanguma isip source sa disyenteng panginabuhian. Maong panahon na nga ubanan nato sa pag-asenso sa pagpanguma gamit o King's Vita Plus, mapalit sa tanang agri-vet stores dool sa inyong lugar. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Mga katinig, alas 6:35 ang atong oras. Padayon kita ni atong programa ng Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Kumusta, nakaparehistro na ba mo para sa umaabot ng eleksyon? Hala, sumala pa sa City Comelec diri sa Dakbayan, Kidapawan, mga katinig. Nagsugod na ito mga kaigsuunan na nagunahay para magparehistro. Bagay, doon na pa pila ka panahon, pero ang problema manggod ni ini mga katinig, eh kitang mga Pinoy, di ba, pagyapan nawala sa itong batasan nga hilig kita sa last minute, last hour sa pagparehistro. Mao na hinungdan, makigunahay, makipagdutdutay na no? Sa opisina. Og naobserbahan po ang pagdaghan niini sa mga gustong makaparehistro, mao nang usahay malikayan ang physical distancing. Ako nga nakahinabi si City Election Officer Angelita Pailano, kalabot niini. Abot na mo Sir Ron, kung unsa ang update karon una sa pagparehistro sa itong mga botante. Nag-response na ba nga itong mga kaigsuunan? Sa itong panawagan na kinahanglan magparehistro na kay tungod hangtod katapusan ng Mining Bulana, wa na dawaton nga magproseso sa ilahang registration sa COMELEC. May buntag din mo, ma'am? Yes, sir. Maayong buntag, no? Maayong buntag sa mga listeners sa Joy FM. Regarding po sa ato ang update, sa karon napansin na nato nga maayo na ang pag-respond sa ato ang mga butante, no? In fact, for the last 2 days, nakatala mi og mga almost 200 registrant applicants actually, no, sa Lunes ug Martes. Ang karong adlaw wala pa namo na ihap kay ongoing pa man hangtod alas 7 ato ang registration. So medyo nag-increase gyud siya ang applicants nato, although naatay mga syempre murag setback tungod kay sa kadaghan nila kinahin lang langgit na ito nga mga yung ginabang sa ito ang monitoring team o sa PNP. Kasi siyempre, kahinang lang po na ito, bisag dasal kay sila na mag-observe niya kung taog ka ng minimum health protocol na ito. Pero sa nakita na ako, listed good kayo, i-manage, pagdaghan kayo, kaya naamay di mo to good of physical distancing. Pero bisan pa man yung ana, no? Pasalamat ko sa assistance sa ito ang
City Monitoring Group o ganito po ang City PNP, kaya dali lang pag kayo sila naka-anhi sa opisina ron pagtabang no sa paghapsay sa linya sa itong mga applicant for registration. Subot pa subot na naman, nagsugod na ang katong mga late, mga mahilig sa last minute, no? Nagsingabot na sila karon. Pero kining gina-expect na ito ngayon ni Kadaghan, ma'am, pila ka porsyento na lang ni sila na wala pa nakaparehistro sigon sa inyong target? Kaya nakabot naman itong target na ito ng number of voters, no? Or registrants, pero doon na pa yung mga gina-expect ninyo. Mga unsa na lang kakadaghan gina-expect ninyo, ma'am? Yes po, murag ubay-ubay pa gid ang gina-expect nato no, kasi sa schedule mong gud nato wala nato na aduan ang kanan gid nga barangay sa satellite registration unta. Tungod lagi aning ato ang pandemya and katong kung pag nastakot to siya tong pag-declare sa atong probinsya nga under GCQ ang whole province of Cotabato and natay local ordinance na gibawal po ang tapok-tapok. So, since ang registration is magtapok-tapok man gid ta, so giiwasan sa na nato. So, at for the last 2 months, yata to June and July, wala gid may nakakandak og satellite registration. Na una nga, kalagahanan sa ato ang mga kabaranggayan, wala na mo nagtuan. And, siyempre, gin-expect na mo, labi na ning mga nasa doulang nga barangays like Sudaptin, Lanao, Balindog, Binuligan, Magsaysay, Kaninsingaw, nga naara diri sa dool sa City Hall or diri sa atong opisina nga magdagsa gid sila. So mo na sila karon ang daghan nagabot mga katong dimension mga barangay. Yes po, Monday Sibawan and then Magsaysay, Antod Ganiha. Wala pa ganit kaabot ang mga Balindog, Binuligan, Lanao ug Sudapin, no? Anuhan na lang ako sila na if possible, i-schedule nila ang ilang pag-anhi sa opisina para dili pud magdoble-doble. Pero so far, ma'am, ang ginahimo na to karon, kung kinsay mo ato sa opisina, mo yung gina-cater. Nabatay scheduling na kada barangay o wala? Yes po, naatay ang mag-anis sa opisina, ginakita na mo. Pero sa tanan nga nag-coordinate sa quadering ng mga barangay official, gitawaan ako sila o ganang adlaw gud na, kumbaga, dili man kay sila lang, pero priority ang ilang mga registrant. Like, halimbawa, itong Mandiga, si Bawan, Bakon is Magsaysay, today, Ilumabis, Ugma is the schedule ako para sa Santo Niño, and then sa 17, Onica, then sa 18, Isumbak, naatay Sudapin sa Pisa 20. Then Binuligan sa 22, Singaw sa 23, 24 Masibulig, and then 25 Mihaw. So far, kaninga mga barangay mo ni nag-coordinate sa kuang magdaghan-daghan gid sila registran. So mo akong i-accommodate na to sila ng mga adlawa. But bisag naa sila nga naka-schedule, dili po na to pwede dilian ang katong mga kumbaga moraga drop in or nag-drop by lang to register nga from other barangay food. Okay. Pero sa isa ka daw, kay tungod na limitado na tuliho karon, pila lang makita ninyo, ma'am? O katong sa mga wala na cater, unsa sa'y pamaagi na inyong ginabuhat nga para sila maparehistro po? Every day po, since ang gihimo na ko dili sa office, no, naggamit ko ugduhan na ka registration machine. So dati isa lang ang ginagamit na to. And actually, ang mandate talaga sa AMOA, for every one registration machine, 70 lang ang among i-accommodate. Okay. Okay. That is para control na po ang kanang physical distancing sa mga tao. So karon kay giduha and gi-extend ang registration up to 7 p.m. So gihimo na ko siya nga 100 per machine. So mag-accommodate og 200 applicants per day sa duha ka machine. So kung dili sila ma-accommodate karong tibuok adlaw, unsa na siya? Balik sila og priority na sila. Kasi naka-issue may number. So, ibig sabihin, on today, pag naka-issue na may 200, dili na may magdawat. Kasi po, saan mo na mo pagdawat kung ang limit yun na mo, pati ang sa pag-encode sa ang machine is only 100 per day per machine. So, ang 200 is, ano na gina siya, walay undang, kumbaga, noon break, kuli-kuli na siya sa pag-asigaso sa mga aplikant na to. So, maayong buhaton nini para makabudget po silang oras sa mga butante, mo sa iyo sila gadto diha sa inyong opisina, pwede ba i-cater gyapon ninyo nga, bisag malate sila gamay?
kay halimbawa kay nagapanginabuhi man ang kadaghanan kay labi na pag during weekdays mukha na priority number then mo lakaw sa mo trabaho sa mo estimate niya yung oras ngani dapat ngani oras nakabalik niya siya para sa iya ng turno iya ng time pwede ba yung ano ma'am? Actually po ang ginabuhat namo is dili na mo taga priority number unless mahuman siya fill up sa form kay nga naman okay oh ako subutan kay tagani mo number og form wala yes karon mas nauna pag nakahuman og fill up tong number 10 kaysa sa number 1 so alangan sa to nato si number 1 diba correct so ang ginabuhat namo distribute mig form okay. Everyone nga maganhi tagani mo form pag human mo fill up pila ka para sa number and then dire diretso na to siya until mahuman ang biometrics okay mas paspas no. Yes po, mas pasta siya. Kaya lang, kung dito na ka sa tumoy, kaya daghan na naka-fill up, unsay, may tabo, maghulat. At pansa na lang. Ginaingnan po na mo, sir, nga. Mm-hmm. In case, halimbawa, hapit na ang mahurot ang numbers, mm-hmm. and then daghan pag nagkakuha, makita man na mo, kaya nakalinya man good sila. Oo. Ingnan na mo in advance nga, ang kaling grupo ha, balik na lang mo ugwa kasi nahot na mo og number. Okay. Kasi tagan na mo sila og number kung hindi man gihapon na mo ma-accommodate. So, ayun sila sa gihapon. And by the way, gina-cut-off gid na mo at 7 p.m. Dili na gid mi maka-overtime because right after 7 p.m. gina-expect na po sa amo ang main office o sa amo ang provincial office ang submission sa submission gid na yun sa daily report na mo. Sa tibuok adlaw nga nahitabo, dapat na mo i-output yun yung submit dito. Yes, and ang bali mahimo mong guna siyang kuanser ka ng backup dahil isa among mga files. Data. Hindi lang ang figure ang among ginasend kundi ang backup data mismo sa mga applicant. Okay. Sa observation ninyo ma'am, asa pinakadaghan nagpa-rehistro karon? Mga unsa ni mga first timer o mga dati na mga butante nagpa-reactivate lang sa ilang registration o nag-transfer lang? Daghan po ang ato ang new registrants and transferees from other municipalities, no? Uh-huh. Ang ato ang mga nagapareactivate is dili ka siya daghan, dili gid siya ang nakadaghan. Siguro mga naalan siya sa mga 5-10% sa ato ang applicants. And then ang na-upload tayo mga applicants for correction, which is the same lang, gamay lang siya. Mm-hmm. Mas daghan gid ang registration and transfer from other municipalities po. Kung daghan ang atong transfer from other municipalities, both pasabot nini, kinahanglan pa malimpiyuhan ang katong data kung asa sila nang gikan, no? Yes, kay, that's why we are sending every day sa amo ang data para ma-inform po ang mga COMELEC offices where asa nagikan ng mga tawhanan niyo. Oo, kay mga aplikante pa man sila, so kind of gina-expect nila, ma'am, na mabutang ng ilang pangalan sa voters lists. Yes po, ako na nga pumutanan no, kay daghanan sa itong mga aplikante, sabi nila, kay nakita na nila ilahang pangalan o ilahang nawong dito sa computer, sabi nila, registered na sila. Para po sa kaalaman no, sa ito ang mga listeners, ang kanang ginahimo na ito karon is merely application. So kanang mga application po ninyo is subject for approval pa na by the Election Registration Board. And ang hearing na ito, ana, is sa October 18 pa. That's why pag nag-hatag ni sa katong acknowledgement receipt, ginaingnan din na mo nga, ma'am sir, October 18 pa po ang approval sa inyong application. Then makakuha mo og voter certification kung kahinanglan ninyo by end of October or first week of November. So ang kuan ma'am, human na nakakuha sila ginahang voter sa certificate na registered na good sila, ang katong final list of voters, i-finalize pa ninyo, no? Unya mga kanasaan niya siya, yung gina-expect na ito, na makita. Ang final printing o final list of voters is na pa na siya sa banda January pa po. Oo. So, but pasabot niya na, pag after na ma-final na ninyo, pwede na mag-inquire ang mga tao kung asa silang presinto nga pwede mabuto, ana? Yes po, in fact, after the final list na print na mo, is mag-post na mida yun dili sa mo ang mahimamig bulletin board dili sa tubangan sa office. I-post na mo tanan ang mga list of voters for every precinct and every barangay. And at the same time, mag-post po mi o kaning mga list of voters dito sa ilahang mga barangay mismo. At dali lang nila ma-access o matanawan kung naaba sila sa listahan or wala. Karon ma'am, hapit na nga itong filing of certificate of candidacy. But pasabot yes, niya na ang ito ang mga kandidato, kanya-kanya na sila pag-create o ilang mga line-up karon.
Ana na gid sir. Subot ni ana pagka create sa ilang lineup. Paunsang sistema ni ini nga ma-identify sila nga naa sila sa isa ka partido. Unsang proseso ni ini? Actually po, long before, na tay ginatawag na kanang application nila for accreditation sa ilang mga political parties, pero dito na siya sa COMELEC Manila. Ah, okay. So that on October 1, which is the start of filing of certificate of candidacy, pag-amo nila sa opisina together with their certificate of candidacy, murag form part na na siya sa mag-form part sa ilang certificate of candidacy is kanang ginatawag na to nga certificate of nomination or CONA. Certificate and acceptance of nomination sa ilang political party. Uh-huh. Opo. So, kung ang isa ka aspirant pa man ang tawag na mo ana sa iya, sir, hindi pa siya kandidato. Okay. So, kung ang isa ka aspirant for an office is a member of a political party, dapat ang iyang certificate of candidacy na ay naka-attach na kanang ginatawag na ito nga CONA. Or kanang ang meaning anong CONA, sir, is certificate of nomination and acceptance sa ilahang political party. Okay. Ma'am, dito po sa mga kandidato, pati sa mga independent, unsa plano, kasi pagkasabot na mo, before sa filing sa certificate of candidacy, doon yung paghahimuon nga seminar ba sa mga mudagan sa lain-lain mga posisyon? Gina-advise ko na sa mo, sir. Gina-advise ko mo, kami nga mga election officers, seminar me regarding aning unsaon pag-accept sa ato ang mga certificate of candidacy on 21st of this month, no? So, sa Martes na siya next week. Kami ang i-briefing kumbaga kung unsa na mo pagdawat o unsa ang mga proseso sa pagdawat na sa certificate of candidacy. Okay. And after that, pwede namin mag-briefing po sa mga would-be candidates, no? So, sa ako po the part dito sa Kidapawan City, right after namo na-receive ang katong COMELEC resolution for the filing of certificate of candidacy, nag-reproduce ko og daghang copy, sir, no? So, ipanghatag na nako sa mga would-be candidates para basahon nila. Guidelines. Mga lawyer. That is yung guidelines na siya mismo. Okay, so kailangan lang matagaan po sila og knowledge kalabot nini. How about sa mga independent, ma'am? Kasi doon naman yung mudagan na sa independent candidate, labi na nga wala siya partido. O gusto yes, hindi so, niyo managay? Pwede man sila mag, pwede man po sila mga yuog ka ng, ano, ka ng instruction or kopya dili sa mo. So, kaning ginatawag na ito, mga COMELEC resolution number 10717. So, kaning resolution 10717, muna siya itong rules and regulation governing, among others, katong filing of certificate of candidacy and the certificate of nomination and acceptance by the candidate. Oo. Ma'am, medyo dugay pa ang start sa campaign period, pero this time, daghan na mga nadungog, nakita, na tanawan sa social media, nadungog sa mga radyo, sa mga newspaper. Wala lang yung doon gisulting, ibuto ko, pero klaro na kayo. Klaro na kayo. Nga kini siya, mudagan gini bilang kandidato o kini nga posisyon. Kung saan niya siya, ma'am, ginaalaw ba niya sa itong balaod? Ngayon nga, wala lang gisulting, ibuto ko, ana, pero ang iyahang drive mo, nagito, pangampanya. Oo. Actually, natin ginatawag nga katong Fair Election Act, no? And kanang Fair Election Act, no, na murag kumbaga Biblia na to kung saan pag, kung saan yung regarding sa campaign period. So, karun ko, for this 2022 election, ang among opisina nagahulat pa sa latest nga guidelines regarding anino. Tungod kay, din-expect na to, nga naagi daghang changes sa ato ang mga previous na guidelines. Siyempre, i-adapt po sa among agency kung unsa ang pamaagi para makapangampanya o fair ang mga kandidato or ang mga aspirants, no, amidst this pandemic. Now, sa karun, wala pa may nadawat, no, or wala pa may na-receive na resolution gikan sa COMELEC Manila regarding sa Fair Election Act or kaning regarding sa campaigning sa ato mga kandidato. Now, regarding aning ato ang mga makitaan sa mga dalan nakadikit na and sa mga
madungog na ko sa mga radio station na ano sa mga clip diha and sa social media naamang goodbye ka ng Supreme Court decision na, na ang isa ka tao dili pa ni mo ma consider as candidate unless mag-start ang campaign period. Bisan sa og naka-file na siya og certificate of candidacy. Naka-file na siya certificate of candidacy, dili pa gihapon siya considered as candidate unless mag-start ang campaign period. Now, unsa ano to pag reprimand sa ilaha nga nung nagakampanya na ka nga wala pa may campaign period nga they're still not even a candidate as of this time. So kana siya murag medyo pasalimot ba yung mga ano no makalibog pero siyempre ang mga aspirants na po kanya-kanya din sila o ganang diskarte para mailan na dahil siya so muna sila dila lang mo ingon o iboto ko okay pa pero sa mga naga kay wala man tayo mga face to face karong diga mga pangampanya no kay tungod lagi sa COVID mamon naging ingon sa Comelec Nacional do wala pa yung final kalabot din eh pero muna ilang ginasuting wala yung face to face campaign kay pagdikay lagi sa COVID pero ang uban ginahimo nila especially sa mga incumbent official nagbarangay-barangay na unya bago mo biya ayaw kong kalimti ha alang strategy nga ginahimo nila ayaw kong kalimti ha so kini siya makonsider na nimo na pangampanya na gyapon pero kana lang kay kung walay mag-complaint walay po'y basihan ng Comelec di po ba? Opo, tinuod na sir ang okay, mag-complain as of this time. Wala pa po. Wala pa po may mahimo kasi dili pa man ganito sila kandidato so saan na ito pag-referman sa ilaha. Tapos ang isa po ka-advantage karon ma'am kay nakita na ito ang social media. Money. Yes. Nakita mo na ito ang pamaagi. Pamaagi ginahimo. Sa uban, ingani ma'am ang ilang strategy ginahimo, no? Para makabalo ang mga tao nga kani sila ni Dagan Buhi Deni o mo ang iyahang plataforma di gobyerno. Ginahimo nila dramatize ba kaya o entertainment na mga jokes yeah, ginahimo o hindi na ginahang mga konsepto no? So nabasa na kaayo na ito nga kini pangampanya na ganyan pero pero sa side sa Comelec wala pa nino wala pa kasi nga sa usbon na lang na ako ugilog iso yan nga hindi pa makakulong sila kandidato for now So karon na kanya-kanya ang diskarte na nila na sa matag mudagan yung mga kandidato. Nga na lang ang approach karon. Ilahagi ng kandidat, ilahagi ng diskarte and kumbaga time na na nila. Mag-good. Kanila karon. Oo, pero kasi lahi naman gud ang sistema sa pamulitika karong panahon na labi na nga uso kayong social media. Mag-good na ang ginahimo sa uban. Nagakuha sila dagang tao, nagahimo og mga dagang dami nga mga account. Then ay mag-manage. O niya, ang problema lang kay magdaot, ba? ni mga dagang kong matris. Kana-kana mga butang sir, for sure, nakitan po na siya sa Comelec, sa mo ang mga lawmakers sa Comelec na sa atang position ng bank. And I'm sure, isa din na sa mga kumbaga i-appeal nila sa himuon nga kanang guidelines nato no sa Fair Election Act. Usually ma'am sa inyong experience sa Comelec mga unsa kadugay ni or unsang parte sa paduol na sa election of activities or calendar of activities na gagawas kining guidelines. Usually po siguro mga ano before the campaign period talaga po kasi usually ang ginabuhat namo before the start of the campaign period po nagahimo pud mi og kanang mga meeting or seminars or kumbaga kanang candidate briefing sa mga kandidato nato and dito gina isa-isa namo sa ilaha kung unsa ang mga dapat o dili dapat buhaton during the campaign period and also dili lang po sa mga kandidato naga briefing po din sa mga ilahang mga watchers, ilahang mga kumbaga ilahang mga tao kasi naamang gyud mga time nga ang nagabuhat og kanang salaod regarding sa Fair Election Act is ang mga supporters. Correcto. Oo. So wala kabalo ang mga kandidato, ang ilahang supporter di ay medyo nakalapas na. Oo. So usually ang among opisina nagaconduct gyud og kanang mga watchers briefing, candidates briefing before the start of the campaign period. Tinig
ng bayan. Tinig ng bayan. Mga katinig, mga ito'y parte no, sa itong pakiginabi kang City Election Officer Angelita Pailano Dris Dakbayan sa Kidapawan, Kalabot, niining umaabot ng eleksyon. So, sa mga wala pa nakaparehistro, parehistro na yung taon mo aron na dili mo mawadaan o inyohang rights no, nga makabutar o kandidato nga buot ninyo nga ibutang sa pwesto, labi na kay karong panahon na daghang giga ni Dato. Mga opisyal sa gobyerno ba? Kalit nga ni Dato ang uban, tago-tago lang, tingala. Ay, na lang. Wala ginang, ginasamantala po nila ang chance nga doon ay pandemya. Kaya daghang budget pod. So, this time, ang ato mga katauhan na, no? Ang mag-decide kung kinsa inyong gustong ibutang ng mga kandidato nga magdumala sa gobyerno, kinsa ba'y tinuod? Tinuuray ba? Alas 6:59 ng atong oras, mga katinig. Naana po'y bagong investment scheme ang mitumaw din ni Karons Dakbayan sa Kidapawan. Nahala, sige, pabiktima mo. Atong sayron, dugang detalye sa balita, pinagi ni Tinig Tresel Lizel Anion Banga. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Kalizel? Mitumaw karon ang usa ka bag-ong investment scheme nga naglihok sa Kidapawan City. Matod sa report gikan mismo sa mga investors nga ang bag-ong investment scheme nga adunay ngalan nga MERS Business Center nga naglihok sa Dakbayan. Unom ka bulan na o gani aduna pa kini programa sa usa ka radio station sa syudad nga 15 minutos. Matod sa investor nga ni action na sab sila og kabalaka tungod kay wala pa kini naka-payout sa ilang mga gipang-invest kaniadtong bulan sa Hunyo. Saysay niini nadala lamang siya og nakabutang og pondo nga 250,000 pesos tungod kay pirmi niining madungog sa radyo ang investment scheme og misalig kini tungod kay usa ka ginatuohang magsisibya ang milingkod sa programa. Aduna matod pay 11% kada bulan nga mabalik sa mga nag-invest og 20% sab ang mabalik niini apil na ang kapital sulod sa napuno ka bulan. Gani matod niini nga ang tanan nga moapil sa mga investment umas na ilhang MERS adunay form nga gifill upan. Apan matod pa dili kini masabtan og walay kasiguraduhan. Ang MERS Business Center gikan matod pa sa General Santo City ug naglihok na sa dinhi sa Kidapawan City ug gani gahapon adlaw gibutyag sa mga investor nga nagsugod na sab sila sa ilang operasyon sa Midsayap, Cotabato. Nasayran nga sa Dakbayan sa Kidapawan nga gikabalakan nga maparehas sa Amara Investment, Kay Investment og Paluwagan-Paluwagan human nga wala na kinid nakatultol sa payout schedule. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Tinig 13, Lizel Anion Banga. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Dagang salamat ka, Lizel, sa nasoy nga update, mga katinig. Wa na kita igong oras. Ayaw yung taon mong pabiktima ni anang mga naasoy nga investment scheme o scam, no? Sayang inyohang kwarta. Magay na yung sa DTI, i-invest ang inyohang kwarta sa tamang negosyo, tamang tao. Na, mahay good na. No, kanang mga pinakalit gusto mo dato dayon kadaghanan na mabiktima gyud ang mga katinig kanang why wa galisod-lisod o gusto nila mo dato nga wa dili nila paghirapan ba, no? Mao na kasagaran nga mamahimo nga biktima. Kwarta na nahimong bato pa, nahimong hangin pa. Musunod ang alas 7 balita. Dagang salamat sa kanunay nga pagpaminaw, Tinig 4 Loy Rosario. Good morning. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Mas maginhawa na ang pakiramdam ni Barangay Nano, taga Cotabato City, dahil nakatulong ang kanyang pag-maintain ng Serpentina Plus Herbal Capsule sa kanyang blood sugar level. Naglaylo ang ano ko, yung diabetes ko. Sa sarili ko, okay na ba? Yan ang yung natirada ko doon sa Serpentina. Ikaw, diabetic ka ba o mataas lang ang blood sugar level? Mag-Serpentina Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Kayo ba ay naghahanap ng affordable na kagamitan? Huwag nang mamroblema dahil nandito na ang tindahan na swak sa inyong mga budget. RJO Japan Surplus. Sila ay nagbibenta ng cabinets, sala sets, sofa, beds, toys, plates,
casseroles, ceramics, gift items, at marami pang iba. RJO Japan Surplus, matatagpuan sa MH Del Pilar Street, Kabakan, North Cotabato. Ano pang hinihintay nyo? Tayo na sa RJO Japan Surplus, your store that provides your needs. Aduna ka ba'y gibuhin piso ng hybrid o manok mang sabong na nakasinati o sakit sama sa halak, pisik, sipunog ubo, laway-laway, koriza, bacterial flushing, kolera, malaria, kalintura o baka adunay samad? Ani-ana ang pinaka-epektibo ng water-soluble powder antibiotic, ang Panamox Forte, ang pinakaunang antibiotic na adunay upat ka combination sa human-grade formulation sama sa amoxicillin, tylosin, paracetamol o carbocysteine. Simple lang ang paggamit. I-mix ang 2 ka 5 gram water-soluble powder sa Panamox Forte sa usa ka galon nga tubig.